Among kinaw ha. Sobra kilo. Dulaw. O panggibulad kay para mauga. So nako dire manguha ko og dulaw. Kay para kay naay nangayo sa ko og dulaw kung tagaan si ate. So tan-aw na to og naapabay ka ng naapabay unod ang dulaw kay nakuhaan namang good ni so ato sang tan-awon. Para ang punuan sa dulaw nga akong kuhaan. Aday ko diri sa syempre murag bukid no. Nako diri sa bukid. So naara ang dulaw. Ito sang kuan. Ang tan-aw na bay unod. Diba? Ang sana? Kuan. Ay na. Ibuton siguro ning punuan ani. Noy, ibuton ning punuan noy. Nagkuha sa dulaw. Nara oh. Nara guys. No. Nakakuha na ko. O sudlanan. Isa pa. Ay nara. Irirada ay ni sa kilid-kilid. Na oh. Kada siya ganang murag luya ba? Kaluton. Ara guys. Dulaw. Yellow kaayo. Sudlanan. Dulaw. Ay, ibuton na ko ning punuan oy. Para makuan ako. Bukan siguro ni. Na oh. Ara guys. Ara. Kung nakuha nga dulaw. Ay napa. Dulaw. Kan day sa ilalom. Kani. Okay. Itanong na lang ni. Giibot para nanapoy mo sunod. Ara. Apa? Yellow kaayo ay. Daghan siya oy. Tapa oh. Na. Dulaw. Tambal ba yan eh? Bato mo da ito. Kuan. Napa oh. Balik man. Napa oh.
Nag-yellow lang. Mana? Ibto ni no. Ikuha no. Palagi ibot ni mo. Ade ay. Di man ako, di man ako iton. Kanira man. Nara. Kanira last na ni. Now gitanom na ko isa oh. Ay tan lang na kay upong tanong. Tunod tanong diri oh, balas man ini. Sa balason siya ganahan no. Oo, nako. Ay oo. Dako. Itanong lang ni kini. Karaan ako ni. Uy, ginoo ko. Uy. Kana unod daw, sagan kayo. Gano. Karaan man eh. Ang anhin dandan baya ni nga similya. Ano? Ito. Ano yung ano na koon para na ay ano koon. Kana mo man mo dagan. Kara alkot ato tong akong kalutay dia. Asa man. Tung sundang diha nga itong murag kuan. Ayo pa. Ay. Kamaran man. Magtanong na. Asa may sundang ka na? No, kana oh. Sundang dai ne? Uy. Oo. Oh, dako kaayo. Dako kaayo ang kuan. Dulaw. Dulaw. Tighan pa man day na. Mungkin ibot siya, kud. no? Kano? Dako kayo. Kuma. Sama na apa magyapon na yung mabuhi anak. Kuha day mi og dulaw. Nara. Ay, mainit. Pure ni nga dulaw. Asahan. Itong kuan man. Naa. Yellow gid siya. Ay, basta kay kanang dulaw na o yellow kaayo. Lahi na may dulaw nga dili gid kay siya yellow kani kay yellow jud kaayo siya. Now, yellow kaayo. Kuha ra namo ni karon. Kay now, yellow kaayo no. Usa ni ibulad kay nagbasa-basa pa man. Sana, kadi lang ako sa ni. Bulad sa anak ko ni. Dulaw. Para kuan kay basa-basa pa manggod. Basa pa.